Kini ako problema bahay ni sa kong kwartang tinigom. Ano problema ko anino? Inaniyon ako pagsugod ng mga pangitabo ay. Just when you make your way back home, I find some time to be alone. I got to see the place once more, just like 1,000 nights before. I climb the stage again this night, 'cause the place seems still alive when the smoke is going down. This is the place where I belong. I really love to turn you on. Nausami na kong tingog da. Magdison na kong kantang tag-as kayo. Sa una, kilaw rin akong matag-as kayo. Karon naman madaang kilaw. Kinahala na magiging lutoon. Pagkakidort pa eh. Praktisan ko rin mayong balik kay sa una. Ay, day! Wala ka mag-ilis. Awa, day, di offer na ako, day. Pero muadto ko rin sa kusina, day. Kay sweldo mo rin na mo. Mo ba? Magkuyog ko. Okay, kuya, day. Mayo noon kay mumpra na tag ditso. Sige, sige. Unsa man tang orasa mo lakaw? Mag-taxi ta dong? Day, ujay, proto. Pildo bitoro ni mo. Jesus, no. Ang tapatuya gasto, taon kang dagada sa pagkakaroon, gamay pa man na agwantal sa ta. Paita. Ginanglan nga, magtigom-tigom. Para doon natin makuot-kuot kung magkinaunsang kalibutan, naunsam na siya. Ang pag ditso-ditso, tag gasto taon nga. Kuhan, manimba mi, pre? Manimba mi. Unya mo, diretso lang sa may pangumpra. Ha? Si adlaw ni Manuel. Kisa nas Manuel? Ay, abi na kukin sa nas Manuel. Last mi, pre? Tadaw lang na to, pre! Kamaya rabayaan na ito kadung uy. Daghan pa manikuwang. Ito pala. Ganun pala, ano? Para na sa atong kaugmaon, umabot tong anak. Atur na. Ako na tigom anak. Ako yung ikontrol ang mong kwarta taon. Kung gitaon mayo niya, nalabay ang mga pila ka buwan o mga adlaw o mga tuig. Ay, ato na ko ha? Asa man akong baon? Anara diha, gisudan ako si mong bag. Nana ni Sudan? Udong, lami kay kag sudan pa ni udto nimo tosino og adobo nga pinalagtob. Magluto ka? Uy, nagpalit akong lutong daan. Anong ka na sa imong ipapalit? Mahala sa daan na eh. Ay sus, gamay ra kay na uy. Saan na ito pagkatigo mo na day? Ayaw mo kay ka mo gasto. Magdikino ta. Kay para taon ni nato taon. Kita rin babulahan ani day. Kung makatigom tag dako-dako, awa na. Ayaw, hainaon niya ta. Ay, ugma na lang. Buwad na lang ito akong ipasuwa nimo ha. Ako na, okay ra ko ano. Palit ko ice cream. Gamay ka og ice cream. Ice cream ba eh? Na may ice drop daw, di ba? Ice candy. Orle lang biya eh. Sus, kanang ice drop o ice candy, nagya po ni gatas. Moro na lami Grabe sa di mo. Pagsara kay ko magpapalit nimo og ice cream. Ay sus, kabahal eh. Ice candy na lang. Isang kada adlaw pagkapalit ice candy. Ayan na lang, lakaw na lang. Pagtigom lagi dahil magtigom gitawon ta. Para na nato.
O, lagi. Mary, may ba akong ako? Nako'y patay. Ganahan ka. Unsa man na, Marie? Abi ni mo, Mary. Kay suod gud kaayo ta. Unsa lagi na, Marie? Uy. Diba, bahay ug bahay ug yun. Pwede din mo. Daw na. Uy, pila man sad na, Marie? Ani Marie, kuan ang presyo gud ani Marie. Naani sa mga 1 million. Uy, Pero, pwede ra nimo downan mo katunga. Kunya ang katunga, mo na imo datahan. Kunya, gagmay na lang kayo ang imo ana Marie, kay data-data naman lang na. mao ba, Marie? Oo, Marie, daghan ang apas ani. Daghan ang nangutana, pero wa pa ko mangingutan. Akong para dili. Sa man Marie, nahuna. May kwarta naman. Naa, Marie, pero iya mo nang gipati. Pwes mo ni ang nindo. Best, Sige, Marie, mukha ko, anak, Marie. kuha gid Marie. Kay og dili ka na. Wa na ni. Sige, sige, Marie, kuha kong usa. Pila to'y down? Tinigom. Kubaw ang panahon. Tang pagtrabaho, tangang tag panginabuhian, awa na tayo tinigom, di ba? Agad, pre. Sadya ko. Iso na nga. Ang pre. Disol man. Magka, pre. Ikaw, ako nakakinigong. Well, kuigo lang yun, pre. Katigong juga, pre. Ako, katigong. Mata dia, pre. Mata dia, pre. Ito ang kwarto rito, ang pansiya sa akong asawa taon. Science mo lang imo. Science! Panga sa di mo, pre. Pinta. Ikaw ka na lang kitinigom. Umabata. Asa mo mo yata ang ilmiya na tan. Kaya. Nakiberanan, pre. Ay, so, Oh my, tikon mo takot. sa bale, ay. Pre, mabiya, pre. Ako, tigong kong kwarta para di, wama taon. Ano ako pawaman? Kanang akong tinigom taon para na sa kaugmaon sa kong pamilya. Pre. Wa ko bagto ang malain daw sa presidente. Liba ka ha, tungkol kayo, anak ko siya pawama. Ano kadi magastog maayo niya, pawama noon. Pawama, ipalino ko bayrat, patay ko sa kasawa. Kanya, Uy, agkoy ginoo ko. Ano pasinguan ka man taon, uy. ang payong dahil. Kunya og pasinguan day ka. Nagtaksi na lang ta ka. Ang galing ko mag-jeep dahil, naglakaw ko, parang katigom tag mayo. Naglakaw ra ka. Uday, okay naman kayo, kaya nga naman. Ginoo ko ni Sugar. Uy, bahalag mauwanan, bahalag maglakaw ra ka basta makatigom lang ka. Naunsa naman ka, oy, di na maayo imong gibuhat. Aday, ay bida, ayaw ko lalisa ni Rebe. Parbida, ay basta, okay rin ako para sa akong maon man akong ibuhat. Be, patagtambal, basi gilantan kasi bako. Ay, inom lang ko ginig tubig. Pawain akong katugnaw ba? Inom ko. Try ko tubig init, be. Sugar! Dagihilantan. Saan nagpasinguan man gabi ipag-uli. Hanggaw kaayog utok. Wa ko no siya kadagpayong. Di akong giingnan nga nagtaksi na lang unta ka. Di siya kay mahal ko no kayong taksi. Nagdaginot ko no siya. Oo ba? Sus pa itatawhan na Mario eh. Ay, nahadlo ko na iyang kalaki nga magtinihik siya. Pero na bahala na siya, uy. Ay, Mari, kadiyot lang ha. Oh. Nanawag ang usa. Ay, laghisgot atong, ayaw hisgot ti atong bay og yuta nga ako idawnan. Wala ba na kahibaw akong bana kay ako nang isurpresa niya. Ay, ayaw ka bala ka, Mary. No problem. Ari, unsa na ako, Mari, ha? Kadiyot lang. Unsa naman ka? Nanawag naman ka? Ka? igan ko. Ah, mo na na. Yung tambal dito
Ito, Debe. Palit og tambal? Maliti kong tambal. Dahil kigan ko lang Oy, tanto. palit ba oy? To ay sirugan dito ay katumaim na. Sige, To ay sirugan katumaim na dito. ito tambal sila na tay. Dili go town. Suwayi lang, magkakinuta. Suwayi ito. Kadiyot akong kuhaon ha, kadiyot. Ginoo ko. Ay, naunsa mo ka taon ka. Uy, Day, huwag ipik to. Nung inom sa kanday, day. Awa ra lagi na. May nagpalutaw yung hapon kumayo. Pag-jacket di ha. Dada itong kayo na. Mamatay na hindi kalikuan ni day. Ay, sagdi lang. Palitag lungon nga diwit-diwit ikamatay nimo. Aha. Magtigo magkahata. Imo din ang gastuhon nimong kwarta. Pasagdi lang, mahilantan ka. Kadang hilanat mo layas ra na. Unsa day? Uy, Prilando, kumusta naman ka, uy? Tagsara mga kang masuroy this bay. Oo, ay, di. Ah, mao ba? Maray, meron. Ay, naas kwarto, gihilantan, palitag tambal, dili, kay mahal ko, no? Ay, masya. Asan na nas kwarto, Maray? Tuas kwarto ay, sudla lang dito, pre, aron makastorya gyud mo. Oo, gagigay, Maray. Ako sudlon. Sige, pre. Sud ko. Tama ka, Maray. Pre, noon sa din, ha? Ganahan ako. Nagtaon ako. Di ganahan ako, usay dili. Man, usay na. Usay, wa. Hanggam ka ka, pre. Kung sabi na sakit ini mo, pre, ha? Nagkurog man ka. Gan ko pre. Kung yan, giubusan ka. Oh, musi. Padag hospital, pre. Uy, hospital, pre. Ano ang sabi nun? Kanang ilanat nga magbalik-balik, pre. Anado? Something ka nang itas bitol. Something. Ang din ba tayong sakit pa? Gawas anang ilanat. Kanang ilanat, manggod. Mo ba pre? Pwede sakit. Ang asad, pero kani mo, ako, nagko nang pre. Oo, pa-check up na lang, pre. Di ba, pa-admit na lang sa ospital, pre. Dire, pre, lig, pre. Ay naman to. Pre, ay naman siya. Pre! Pre! Uy, ano naman na siya? Okay na ka, dong? Ha? Okay na ka? Iba, yan eh. Gihutoy pa man lagi ka. Mare, ato. Para matanaw sa Ay, naayaw lang. Paimnon ko ba yung G-Sick? Mare, mura po na ganyan. Ay, Pare? paimnon ko lang yun nag-herbal. Mamaayo ra lagi na, pre. Gadarong ospital. Day, dad ako hospital, day. Dad Ay, ako sus. hospital. Oo, kwarta. Watay kwarta. Uy, magigom na. Ang ato na intigom. Ay, wak na, uy. Ah! Wa na imunti. Ako nang gidown. Sige, daon, day. Gidown ako sa bayog yuta. Gamay na lang tagdatahan. Aw, sa? Wala. Mapligi ka masulti na ko, ani. Ay, ako magkaroon tanig ang surprise ni mo. Pero unsa ang mabadaka mag-ospital. Kanya ko sa may atong gamiton nga wa naman tay kwarta. Ay, gidown ko naman. Daon rin ako, ani. Mamatay ko, ani. Ayaw kag kuon. Mangita tagbaratuhong. Ang tika anak. Berbeda, oy, berbeda. Nasa nagdiwit-diwit at ako hospital, ay, dat ako. Di lagi kay wa lagi tay kwarta. Ikaw ra ba yung ingon nga magtigom ta ha para sa may kaugmaon. Og usa na akong gipalit og bayog yuta kay para nas atong maayong kaugmaon. Mahal ka sakit na ta. Matay ko, ani, matay ko. Tumari na lagi nagsirugan, maayo na ka. Bugot ito, binuol, bidat, ataw ko na, bida. Wala, lain kaya ko paminda na ako. Wa lagi tay kwarta kay magtigom ta. Pre, tana pre, ako'y bahala pre. Tana, ato sa hospital pre na. Mare, ako na dito sa hospital, Mare. ha? Ana, basta kay wa may kwarta ha. Wa gyud ko'y kwarta ay chukog labad-labaras gasto. Bida, sinda.
Ako'y trabaho taon, tungod na niya akong sakit. Nasakit gyapon ko. Ya, ang bahay, di na ra ba na mo makuha? Kay wa pa man maimpas. Sakon man nako. Lihog, tambagi ko niyo, bi. Ang sabi akong buhaton. Kung sa may, kung kami pasultihon, jugard. Hello, Ate Pres! Ma'am! Good morning! Sa tanang mga namati. Good morning, good morning, good morning, good morning. Sa tanan nga namati na to da karon. Okay, Ate Pres! Okay, ang sender na to karong adlaw. Ang sinder na to karong adlawas jugard, Ate Pres. Jugard. Kuan kining jugard, Ate Pres, kanang sige sa tigo mong kwarta. Nya nun siya siyang asawa mo taksi tanong ay lagi dai kay para sa kaugmaon ana. Tos karon nakauli si Ate Pres gauwan ha, wa gyud siya musakay og sakyanan or jeep or kuan galakaw ra siya. Purting uwana di pag-abot sila ha. Gihubak, gihilantan, amrig ng ubo-ubo. Hangtod nga nadayon gyud niya yung sakit, Ate Pres. Ingnon siya siyang asawa nga, ang ingnon siya siyang banis jugard nga day. Ipadukton lang ko day. Hawa na kwarta kay gidaon ako sa balay. Kay para man sa tong kaugmaon kay imong kwarta, gidaon ako sa balay. Suswag yun siya mada, may gali diha ang bigo, Ate Pres nga. Gidasya. Gida siya sa kuan. Ya, pero hangtod karon masakiton gyapon si Ate Pres. Pati niyang kuan niya dinarba mabawi nila ang gidaon sa kwarta unsaon kuno nila. Maunay problema. Kaya Sa pagkatihik lang yun niya, no? Ah, Tihik lang yun. Pero ang iyang pagkatihik, doon na sa kuan nga, i-invest niya o yuta or house and lot, no? Pero problema sa nalubrang imong katihik doon, ay di ka na lang Samay. tarog kaon, tungod igong ka di sa namayo. Okay Bigyan- ra kung imong ibutang sa lugar ang imong pagkatihik, Yun maayo, Ate Pres. ang tihik. Okay. Di okay ra man ang tihik. Okay ra ulat. tihik. Okay. Depende, unsaon imong paggamit. Unsaon, unsay kuan sa imong Og magtinihi ka nya kanang inana nga kapag atihik, Ati Pres, nga bisag sa kaon imong didan ang imuhang kaugalingon di na maayo eh. oo. Di gina maayo kay bidad trabaho ta para sa tong lawas. Kay imong di man ka suko siya nga nipalit og baon niyang asawa adobo og kuan. Lami kini imong baon do adobo ni sa patong uban. Basta Luyo siya. palit magkana mahal mo kina. Sa ganahan niyang baon. Sa palitan na tigag buwad og mahaw kan siya. Kana okay ra ko na. Na? Ani ang paambitan ni Pambit bam be. Unsaon bam? Salmo 49, versikulo 18 ngadtos 19. Bisan pag batagbaw ang tao nining kinabuhia ug daygon siya tungod sa iyang pagkamalampuson. Mamatay gihapon siya ug mutipon siyang katiguangan. Dito sa kangit-ngit walay katapusan. Ang akong pasabot nga gusto man siya magmalampuson, sige sagtig kwarta, aron sa mangandoy, sakto po itong gibuhat siyang asawa, pero ang ayang asawa, walang magpahibaw, kadili ra ba ang gusto gastuhon pirmi ang kwarta, kaning iyang parte po siyang panlawas, kay, kung sana sa English, Ate Pres, health is wealth, Oo. sakto ba na, no? Sakto na bam. Oh, now, kining ako ang ikasulti karon paambit ako, gamay ra ni, apan sa ako lang nahibatian kay, atong usang adlaw, naglubong mong gud mi sa among silingan, ug ang pare nga nagmisa niingon. Muabot gani ang kamatayon sa tao, mahibaw kita nga naa di ay Ginoo. Kaya ang atong mga plano, unsa imong mga plano, unsa imong tigumon, unsa imong kabuton, unsa imong paliton, unsa imong pagkamauswagon, maputol ba nimong plano kay di man ni kay nagkontrol. Ang Ginoo may Oo, nagkontrol. tinuod na, oo. Oh, muna nga moabot na gani ang kamatayon, moabot na gani ato mga sakit, makaibaw kita nga naa di ay Ginoo nga maoy nagkontrol sa tanan nga dili nato mahimo. Maugit. Oh. Ang ato hibawan ba nga watay dili ta ka control, dili ta buot nga paabot ni nato kabuo. Dili na kung panalitan, doon na kay gi panayo or doon na kay buhaton, imong kuang sa Lord. Oh. Ayun ta. Imo ipananghid ba? Siya ba'y magbuot? Kaya kita nga, doon na tayo giplano, imo na lang kabuhaton.
Hinong ka sa Ginoo nga Di na ako dili ihatag mo. dili mahimo. Kay mahimo, di ba? Wa, oo. So ang iyang pangutana ni Goliath, sa iyang katong dadon siya sa ospital, sa iyang pangutana ani ha. Unsa dili ang iya pagutana ba unsaon ko no taon niya? Di na ra ba taon mabawi ang ilang kwartang igidawon taon ko ano unsa man ko mapasuntion. Taon ni nako nga natakit para bagyo ko hantol karon. Di hinahina na lang siya Mag, upo. magpatambal gid siya, Tambal? wala yung mahimo. Oo, Apan, patambal gyud siya. apan mo lagi, ang sumpa. Dili mahimo nga magtinihik siya sa iyang tambal. Karon nga wala siya mahikap nga kwarta kanang ang mahitabo lang jud ani no kanang mga liupo na lang siya manghangin na lang siya mga parente nga matambalan siya kay katong balay dili naman Di ang katumaba paulian na to niya. Ba mangita siya kanang uli taon na tong iyang nadaon Kana ana. kun dunay mauli. Oh. Ana may- kana iyang ko ni mauli. assume. unsa may Silbi. uli unsa may uli nga uwan mo kwarta Dili ito lang, ba? ikaw, Uli, oy. pauli siya sa iyang na data atong house and lot maron iyang gidatahan. Magkuan sig tawo nga kinsay mo ani kana. ay nga na Oo, kanang isa na like ano ba? O dili gali madadong jugart adto lang lima may daog ni Sir Benji o kanang alas 5 sa hapon. Saan man niya? Kanang naaman sila yung mga tabang-tabang na si may Ma'am mo Aida na may mo na padag ati- chikas Ay, matabang Oo, uno kanang panguan tabang sa kanang mga kanang masakito na kaayo. ang kaning giingon Kanang natin way mahimo. Kanang way mahimo ati kanang pres. giingon natin Priscilla mura tingala ito pres kanang naabito kay iprinta nga lahas nya buat kay kwarta ang resibo may mo baligya Mm-mm. yar makakwarta ka siyang nipalit sa resibo siya nalay mulukat Siya nga na mulukat. no oh kay aging sumpay lagi pos paambit sa pare ikahapon Goliath Ah. kanang naang tungod lagi kay dili man ta Ginoo tao ra man ta so ang Ginoo man kita di man ta ka-control mo na nga bisag pila pay ospital bisag pila pay tambal dili gyud ta kabuot mo pompa muna nga ang yahaane Magampo. oh Ampo. mag-ampo ka unya kanang giingon ni Priscilla Ampo ini. mahimo ka ni katong giingon natin press nga ipa-assume lang dito ang katong impay tampo nga murag dili ta takadawat nga lain na makapahimuso niya sa bay apan wa may laing mahimo para doon na lang kay mahikap nga makapatambal ka pagaing nun when pagpatambal na itong Goliath may pingin pugong-pugong Oh, kani iya sang asawa pa moingon siya dili para ni sa tungkog baon di ko di Tingali gisungog siya sa iyang asawa. Gisungog. Ha? Di ha? Yo, puyo. Galagot dili ang asawa tungod Wala sa man- katihik. Nasakit ka tungod sa imong katihik. Ano, di ba? Ay, inom lang sirugan. Di ba ka sirugan? bitaw Para sa Bitaw, no, gipon na basig- sirugan. bitaw no basig napakay basig komedya ra to siyang misis bitaw basig napay gamay tinikom patanaw na lang yung doktor dong Ato na ni Dr. Pick Inglim, Brad, or di ba ni Dr. Pinya. Sa Doon na dito. katapusan, gingon natin friends nga mag-ampo lang ta, kay doon namin ultihon lagi nga prayers can move mountains. Maura gyud. Kapong pa ni, pong pagkani na ko ni, ang sulti pa ni ginako ni Dr. Rilibuto, sir, sa ato ampuan, kani ko no si Pangile Santa Rita, kay makuno ni patron sa mga impossible. Rita di Cassia, patron sa mga imposible. Ana lang ha, og salamat magpadagat sa tulo man nun. Kun ako ang Paso Tihon.